asoy. Mga asoy ni Kuy Gulyat. Salamat og niya kita sumpay sa akong asoy ninyo ning simanao naguluhan. Si Yumi, Iringsong Kaban. Kanang iring nga nagpasupaso sa atubangan sa atong tangkal sa mga manok. Kimpa nga pagka-iring man na. Tangkal pantoy na kang pantoy na iring ma. Kanang gingalan lagi. Yumi. Uy, kana day say tigsungkab sa atong mga manok dihas tangkal? Ha, correct! Ha! Ha! Nakita na gina to, ma. Mugawas ko, ma. Tiladuron ko ng iring ni Pantoy na si Yumi. Patyon ko ng iring, ma! Mas maayo pa, patya, ug aygyud ang anga, ha? Pito ra bay kinabuhi ko no anak. 7? 7? Oh, Ay, kadaghan ko. lakaw na dayon. 7. Kausa ug patya ng iringa, ha? Tara. Turang iring kimpang ay. Gatungko pa sa tubangan sa tangkal. Sa among manukan. Ani. Ani ko yung napitang pwesto. Aron masayit gila kumayo ba? Masayit gila kumayo ba? Maigo gisa sa akong pagtira niya ng akong tirador. Bebe. Kini ay. Bingaton ko ni. Ka! Igo! Hagba ang iring kimpang! Kuyapan? O kuyapan! Kuyapan ma! Nakuyapan ra? Waday mamatay? Ay, gaginawa pa man. Ha? Ilabay ko ni sapa aron malumos. Ha! Solba na gina itong problema. Wa na'y sabaan ini kagabi og labaw sa tanan, wa na'y manungkab sa itong mga manok nga binuhi. O, kumusta naman ka, Dong? Okay nang pamati ni mo sa imong lawas? Okay naman ka, ma. Gabi ilang kahiwagi ko kasabot sa kong lawas. Kapoy ug tugnaw kayo nga akong gibati. Ug may sabgani, kay wa ta magdugay dito sa ospital. Nakauli ra sabdayon ta. Wa jud ka ma-admit. Pasalamat jud ko sa imong iring nga si Yumi, Dong. Kay kung wa pa siya magsaba-saba, di ta ko mahibawong gilantan di ka. Si Yumi tuod. Wala ko siya makita sa atong pag-abot. Tuod sa? Hain maka dining iring nimo? Hala, wa ra ba taon tumalawgi ka ganihang buntag. Kay, wa pa ta maabot din isbay. Uspapasad ni mo, Erne. Nilaho sa grahian sa iyang taxi. Aron nga makapamasada na. Ayo! Ayo! Oh. Na, Pantoy! Kinsa makaaning nangita ni mo, Dong? Pantoy! Ang imong ering ba? Ako nakitaan. Gitilator ni Kuya Ali. Ansa? Si Yumi, gitilator? Ay nga naman. Niabot di ay diris alis amo? O gitirador niya ang among iring? Wala Loida. Yanto sa ilang dapit ni Kuya Ali. Mo, yan iagi man sa ilang manukan siya. Yan, nakitaan man ako siya. Si Kuya Ali ang iyang kuan, kitaan ako siya, yung tirador ng inyong iring. Namatay man siguro kay gidaman to ni Kuya Ali. Si Yumi, ang pinangga ko giring. Namatay. Ako, ay paghilak do, Pantoy. Ay, dali, susihon una nato. Dong, salamat kasi mong pagpahibaw, ha? Uy, nasa agman ang mga yagit? Kuan kining Ispe. Madam! Kining Madam Ispe. Dato man day tuod ka, no? Kay may mansion gud ka. Mansion gud ning inyong bay. Natural! Niya unta mi sa kong anak ba? Kay mangutana unta mi og nasaag bang among iring din eh? Oh! O gano ako mantay pangitaan ninyo sa inyong iring sungkaban? Kuan man gud. Kining... Ano mo mangita na ko?
Itirador lang ko ang inyong iring sungkaban. Gilabay ako sa ba. Gilumsan ako. Patay ng inyong iring. Nga na imo magipuhat ng pagtirado ng paglumos sa among iring kuya. Di man ito manghilapot. Ay! Dong bantay, dong! Asa man ka, dong! Ay, apasan ko nga akong anak. Bago para ba ito nahuwasan intaw si Hilanat? Wag yun nato igkita ang imong iring dong pantoy. Ay, nakatawang iring. Nakasiguro gyud ko dong nga gianod na gyud to siya sa sapa. Dako kay bulog sa tubig sa baong sapa gud. Imposible nga dili maanod si Yumi. Nanggakira ko kong iring, ma. Butan na si Yumi. Wala Niya, part naman siya sa itong pamilya. lagi. Patay lang ni Kuya Ali. Di ba ito malungkab si Yumi? Yumi! Mimi! Yumi! Dong pantoy. Luhusto na. Ay! Ay! Ginaw ko. Nakuya pa ng akong anak. Dong! Ang butan na bata, malipay magdulang. Ang butan na bata, hinanay binangga. Kung karoon na niyang sumpay sa iring nga sungkaban. Ay, makatugdag yung kog. Tarong rong gabion na. Ewa, gid ko makadungog o kasikas sa akong atok. Mga lagubo, wa, gyud. O kundo na pa may nahabiling mga ering, mga matay unta sila, kay gadalag bisit para nako. Ah, kalamian ni ikatog matog na ko. Nasad? Uy, tingog si Iring, pero nga nung na may lagubo sa kong atok, ganun doon na may kasikas, let's check! Gusto na si mong kagool ng pantoy. Bago ka para ba nga nung, bago ka pa namang gida sa ospital. Tungod sa imong hilanat. Dong, pasag di lang. Tuod ay dong. Kining, gida kong isda nga alang unta ni Yumi, kita nalay mo kaunin eh. Saan patay naman si Yumi? Ang imong iring. Gito yan sa pagpatay. Wa man to masakit si Yumi. Himsog man to. Ato man tong giyatiman. Kung gusto ka, mangay kong laing iring sa akong kaubang driver's taxi. Mangitatag katong ingon adto yapong kulon. Si Yumi. Si Yumi ang akong gusto. Ay nagkagool yung pantoy. Kay mag-uol pud mi si mama ni Moloida. Nga dili ka mukaon. Masakit ka tungod lang sa iring. Pag na maabling CCTV? Wa man maabli. Uy, makita. Guba. Ha? Unsa man? Ako nga to sa atop. Kung unsa nang kasa-kasa diha. Ayaw na, ugma na. Susiya tong CCTV nga gibutang dito, ha? Ay, iring sa tingali itong nasa atop ay. Wa may tingog sa iring, good? Aw, kung di na iring, kawatan gina. Nagpatuo man kang dato. Mao ba? Naga ni kawatan na sa to, pabuang-buang gaya na siyang suod in his vibe. Ha? Igo siya niya akong shotgun. Oy, mama, oy.
Dako ko na imong tingog di ako. Aron makadungog kung naa siya sa atong-atong. Unsa to? Shotgun. Naadi tayo shotgun, ma. Eh, kabugo ni mo. Uy, pila rin pagsultian ng wa. Uy, unsam ni siya. Atong hadlokon, aron dili mo dayon sa pagpangawat ang kawatan. Hanggaw. Believe ba gila ko na mo, eh. Believe ko si mong hambog. Katog na. Ay napasigduag ML diha. Oo niya, kumusta naman ang atong anak Erne? Taod-taod ka man dito sa iyang kwarto. Ay, nadugay in taon akong inamaam taon gyat. Amaman ko yung mayor sa inyo mukhaon. Abot yun siguro, 30 minutos siguro. Ay, purbidang inamaam na ko. Katuog ng taon. Bata pa in taon ang atong anak. Nisamot og ka-stress. Naguol tungod kay namatay ang iyang iring. Gipatay sa way buot nga anak ni Espe. Nadako na mata ng bataa. Bayong-bayong na. Padong nang minaulitaw. Pero way buot. Ay, sakto na. Magpailob na lang ta. Ihangad tas kay tasan ang ilang mga batasan. Hindi mo ko makatukoy. Ay, nag-alindasay mo ko. Uy, la, unsa ni? May mga puwa-puwa man sa kong panit. Ha? Asa sa kong bukton? Hala, naunsa man ka ni? Ay, kakatul. Unsa man ni? May gagmay balhibo. Nga naman eh. Ang akong mga kuko. Ni gagmay. Kalain sa kong pamati. Kainit. Ang akong naong. May kapan kong balhibo. Nga naman ni makamiyaw mo ko. Nga naman ni dibligyan ko. Meow, makamiyaw ko. Meow. Naunsa mo ko. Maybe! Ang butan nga bata, malipay magdulag. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Mga bata, mga kasama, atangin ninyo ang sumpay sa kung aso ninyo. Ug maning atong sugilano ni Simanao nga naguluhan. Si Yumi, ringsong kabad din nilang sa mga aso ni Kuya Gulyat kinitanan. Dalit ka na to sa RMN Drama. Ang butan nga bata,